Mamulukon o puno sa kasadya o kamaya ang pagsugat sa mga Sugbuanon sa pagsud sa bagong tuig kaganihan tungang gabi. Kung itandi niya itong Pasko din, nagmingaw ang kadalanan gumikan sa pag-uwan-uwan, kagabi na puno kinis kasikas. Ang mga eksena sa paghangop sa mga tao sa tuig 2020 sa report ni Nico Sereno. Huwag tuo ang mga street parties o kalingawan nga gihimo sa mga kadalanan sa Cebu City kagabi. Paghagtok sa tungang gabi, sadya ang pagsugat sa mga tao sa tuig 2020 pinaagi sa pagpabuto ug pagsaba-saba. Gikalingawan kini sa mga tao. Sa barangay T. Padilla, ang mga tao nagkugi pag-atang sa pagpabuto sa ilang silingan. Tinuig kuno kini nga gastuhan ang bongga nga fireworks, mao nga mga tao inay nga magpabuto og mga firecrackers, nag-atang na lang sa ilang masudungan. Taliwa sa mga hagit sa kinabuhi makinangkon ang pagsukat sa mga Sugbuanon sa tuig 2020. Puno sa kahinam ang paghangop nila sa bag-ong tuig. Aligrijit siya. Ano naman, ma'am? Kay ang mga tao dili kay magtinabangay man magkausa ba? Magkausa gid sila. O sa panghinaot nimo sir, giampo nimo 2020. Pati ko yung pamilya. Kausay o kalinaw ra jud. Kausay o kalinaw sa kalibutan no. Mayo panglawas. Subsub gihapon ang gihimong roving sa kapulisan sa kabarangayan aron kalikayan ang mga insidente. Samtang wa pa ang pagsugat, ang ubang mga Sugbuanon misiguro nga makapanimba aron makapasalamat sa kahitasan. Sa Cebu Metropolitan Cathedral, gipangunayan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang New Year's Eve Mass. Sayang wali, giauhag sa arsobispo ang katawhan magmapasalamaton sa mga grasya sa miaging tuig. Subay sa paghalad sa 2020 sa kahitasan. Ang kaayo sa Ginoo mo'y atong sa ulugon aron sa atong pagtanaw sa gugma sa Dios nga atong na-experiensyahan. Mao kini ang gugma nga atong ipaabot. Mao kini ang gugma nga atong dadon. Uban ni Renante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.